Sa atong pamalandong, nagunahon nako labi na sa ato ang ebanghelyo karon. Maayo siguro og maghisgot ta sa life story sa santo nga atong gihandom karon, si Santa Clara. I presume nga dili kayo siya ingon nga familiar sa ato. Mingon tag Santa Clara, siguro ang una natong mahinumduman ang plywood nga gihimo sa Toril, no? Santa Clara plywood. Or kung familiar ta sa mga Poor Clares nga mga monastery, mga madre, diri nga duol pinakaduol diri sa Davao wala ta, no? Walay Poor Clares diri. Ang pinakaduol nato nga lugar nga dunay Poor Clares kining Pulumulok, no? Naa sila'y monasteryo diha. Dito sa Manila, especially sa Quezon City, kanang sikat kay na sila sa kana bitawng paghalad bitaw og mga itlog, no? Kanang mga magpaampo, dunay mga prayer request, o didto na han kay nag mga itlog nga ihatag sa mga tawo nga manggihatagon kayo, no? Nya ang mga madre, mga munghaman, diha pod ang ilahang ingon ta og source of tag-income na lang, no? Kay dako kayo og tabang siguro na sa ilahang kinabuhi. Labi na nga ang ilang apostolado, mao ang pag-ampo sa simbahan. So asa man, kinsa man ni si Santa Clara? Matud pa sa akong nabasahan, natawo siya dito sa Assisi ni adtong 1193. Sa dihang 11 anyos pa lang si Saint Francis of Assisi. Ang anong gimension man nato si Saint Francis of Assisi, tungod kay ingon tag 18 years later si si Saint Francis of Assisi, sa edad na siya og 29, no? Sa edad niya 29, mauna siya nga Saint Francis nga atong pagkailan niya nga ang kanhing anak sa dato gyud, as in gibiyaan niya iyahang mga katigayunan nga iya untang ingon tag inheritance, o gi-embrace niya ang kinabuhi sa ingon natog evangelical poverty, no? Ebanghelikanhon nga kakabus tungod kay gitawag siya sa Ginoo. Og usa ka adlaw ni ana didto siya usa Kwaresma kadto, panahon sa Kwaresma, nimbisita si Francis didto sa Assisi. Si Santa Clara nagpangidaron pa lang og pila man 12 nga nana nga pangidaron. Og 18 kasi 19 years old naman si 29 naman si Francis. Og sa pagsangyaw og preach og retreat og recollection ni Pope ni Francis, murag ingon tag nadani, no? Nadani kaayo si Clara sa iyahang mga pulong. Labi na gyud sa iyahang pag-embrace sa gitawag nga kinabuhi nga evangelical poverty. Gawas pa pod ni ana ang personality gyud ni Saint Francis kana yung murag makamagnet og mga tawo. Og diha-diha ni anang mismong tungura Palm Sunday ni nang maong panahon sa Kwaresma, iyag yung gihangyo ni Santa Clara si Saint Francis nga musunod siya sa iyahang kinabuhi to embrace evangelical poverty. So radical jud pod kaayo nga giputlan siya og buhok sa iyang kagwapa, dala niini iyahang buhok. Giputlan ni Francis ang buhok ni Santa Clara og didto siya gi-assign, gipabilin siya ni Francis uban ang mga sa monasteryo sa mga Benedictines nuns. Pero sa kaadlaw, ang tibuok pamilya o kaparyentihan ni Santa Clara miadto sa monasteryo sa mga Benedictines, unya ilag yung gibira si Santa Clara. Ilang gusto nila nga dalhon pauli. No, siguro nagduda sila kung nabuang na ba ni anong ning kaletra mo nigingon ani na ang kinabuhi, may embrace man og evangelical poverty. Pero nagmadaugon yun si Santa Clara. Gani,
ang iyahang igsuon manghod ni Santa Clara nga si Agnes nga kaniadto 15 years old pa lang ning uban niya ning embrace sa sama gyapon nga kinabuhi ug nga dili lang kay ang iyahang igsuon later ang iyaha mismo nga inahan ang inahan ni Santa Clara nahimong madre no so nahimo na gyud silang community gawas nila do na pagyoy mga dato kaayo nga mga babayi sa maong lugar ang mabiya sa ilahang mga katigayunan, sa ilahang mga bahandi o mi-join sila kang Santa Clara nga kaniadto naggitukod na uban ni sa panabang ni Saint Francis ang gitawag nga second order sa mga Franciscano o mauning gitawag nga later, pagkamatay niya, muna nang gitawag nga Poor Clares. Muna na siya karon ang mga tawag sa ilahang monastery. Sa atong pamalandong nagunahon na ko, nga nindot siguro nga isgutan nato ning kinabuhi ni Santa Clara. Tungod lagi kay diri sa atong ebanghelyo mga igsuon, nadungog nato nga matud pa kini bitawng gitawag nga murag baligtad, no? Paradoxical nga statement or contradictory nga statement sa atong Ginoo. Matud pa niya, ang buot nga magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an Ginoo niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. Ang kinabuhi ni Saint Clare makaingon ta, siguro very promising. Igo-igo man lang ang ilahang ingontag financial nga estado sa pamilya. Apan bisan gani ni ana ang pagtalikod sa maong kinabuhi ug pag-embrace sa total nga kakabus evangelicanhon nga kakabus dili gyud basta-basta, no? Kanang ana nga kinabuhi. Apan tungod kay gikalimtan niya ang iyang kaugalingon, iyahang gialagaran ang Ginoo diha sa simbahan, nakakita nun siya sa iyahang kinabuhi. Buot pasabot nga napuno siya sa kalipay. Puno siya sa kalipay sa pag-alagad. Sa iyaha palang kauban nga mga madre, nga mga mongha, grabe siya kung makaatiman. Ang kinimanggong mga poor Clares, makaingon tag literally, poor yun sila. Tungod kay bisan gani ang ilang gikaon, kung ang ilahang mga pananom, dili gyud ingon nga igo mangadto intaw na sila sa mga kasilinganan manuktok mangayo o gamay nga pagkaon alang sa community. So after begging mouli ang mga mongha ang mga madre matud pa sa istorya si Saint Clare maupay mismo nga personal nga muhugas sa tiil sa iyahang mga madre, no? Hugasan niya, iya pa yung halukat. Ingon ana siya makaatiman sa iya mga madre. Kung matulog ang mga madre, unya kanang tugnaw, iya pa yun nang i-check, no? Iya pa yung klaruhon nga kanang comfortable ang pagtulog sa ilang mga madre. Bisan gud kabus kaayo nga sitwasyon. Ug diri mao nakita niya iyang kaugalingon. Pinagi sa limot sa iyang kaugalingon, pagtalikod sa iyang kaugalingon, nakita hinuon niya ang iyahang kaugalingon. Baligtad, and this is what Jesus is telling us. Ang buot nga magluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag o makabaton hinuon niini. Sahay, if we cling too much to life, kung ato ang pagpaningkamot, igo nga masiguro yun nato nga mabuhi ta, nga kanang basta ang ato ang center sa atong kinabuhi ang ato alang kinabuhi. Matod pa sa usa ka spiritual writer, ganahan kayo ko mo basa-basa ani, matod pa niya, if we cling to our lives, if we only save our lives, if our concern is only our lives, then we are already dead. Patay na daw ta. Kung ang ato ang giyunahuna, ang ato alang kaugalingon.
But then, when we are willing to live for others, kung magunahon na ta alang pod sa kaayuhan sa uban, then it is then that we begin to live. And we are free. Tinuod yun pod nga kung ang ato ang kinabuhi, ang ato ang hunahunahon lang, wala gyud. I think the best example of this is kanang familiar man kay mo ana sigurong kanang panic attacks, no? Anxiety attacks. Kanang anxiety attacks, kay ako nakasinati pug ko ana. At the very root of that, ang pinakalalom nga issue is fear of death. Fear of death. Nahadlok nga mamatay. Mauna nga samtang mahadlok nga mamatay, mahadlok noon nga mabuhi. Nakita ninyo? No? Kung daan mo'y kailang nga mga dunay anxiety attack, no? Anxiety disorder, ana. Kung muandar na, mutukar ng ilahang anxiety, pananglitan na sila sa mall. Gani, dili kay na ganahan mo adtog mall. Tung una, mahadlok yung kung mo adtog mall. Kaya akong una-una, lain na kayo. Muani, panalitan, ingon ani ko. Ingon ana mo na una na. Murabag mahadlok yun mamatay. No? But without knowing nga mahadlok nga mamatay. But then, maglikay sa mga gimbuhaton nga unta makahatag og nguntag usapan ni ana makalingaw. But then maglikay. So then, tungod kay ang ginahuna nga ma-save ang kaugalingong kinabuhi, wala na gyud hinuon magpuyo nga nindot nga kinabuhi. Pero niabot ang panahon nga nakarealize ko, bitaw, sa tinuod lang, ano mahadlok mo kung mamatay? So may kahadlukan sa mamatay. Nga kung mamatay ta, uban na tang Ginoo. Wala naman tayo naon-naon. Kana kung nagtuo ka. That's why, ang pinakalalom yun nga, butang nga importante kayo, ang pagtuo o paglaom. No? But then, when you begin to embrace death, it is then that you have found life. Diya na yung ka nagsugod nga magpuyo, nga kinabuhi, nga maayo. Naka-remember po ko sa kanang libro na gisulat ni Mitch Albom, kanang Tuesdays with Maury. Nindot kay nang Tuesdays with Maury, ang si Mitch Albom, usa ka estudyante ni Mr. Swarsh. Kay si Mr. Swarsh nagsakit manggod og kanang ALS bitaw, degenerative disease na siya, nga hinahinay mawala ang senses sa iyahang lawas, no? And even ang iyahang internal organs hinahinay nga dili na mo function hantod nga mamatay gyud ang patient. And so gikan sa Massachusetts mulupad gyud moadto gyud si Mitch Albom didto sa Boston aron nga mag-interview, mag-istorya lang sa iyahang kanhing maestro si Swarsh. O dito, sa dugay-dugay na nilang istorya-istorya, finally, nag-istorya na gyud sila mahitungod sa kamatayon. On that day, ingon pa ni Mr. Swarsh, ingon siya, ang mga tao, matud pa, kabalo sila nga mamatay sila. Pero dili sila mutuo nga it can be anytime. People know that we will die, but they don't believe. No one believes that it can be just anytime. No? Labi na kung bata pa, di man jud ka mutuo nga kabata pa nako, kabaskog pa nako. Matud pa niya. So, ingon siya, we should learn from the Buddhists. Ang mga Buddhists kuno, in order to prepare for death, matud pa niya, they imagine nga dunay langgam diri sa sa shoulder. Matag-adlaw kuno ilang pangutan-o ng langgam. Is it today? Is it today that I die? No? To remind them nga yes, kabalo ko nga mamatay tang tanan. But really, it can be anytime. It can even be today. Ingon ana. Ug matud pa ni Mr. Swarsh sa iyahang pagpamalando nga iyang gipaambit kang Mitch Albom. Ingon siya, kung madawat na nato kay iyang case,
kabalo man gyud siya nga mamatay na siya, no? Hinay-hinay man nga mawala na gyud ang iyahang mga paglihok sa iyahang mga organs gani. Nya ingon siya, lisod biya pod sa iyaha sa pagdawat. Pero sa dihang gidawat na niya ang kamatayon, mas appreciative na hinuon siya kaayo sa kinabuhi. So mga igsoon, hindot kaayo, ako hinahinay lang po na ko ning gisabot ning pulong sa atong Ginoo nga ang buot magluwas siyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an siyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. We have already reflected like mga tulo na kabahin sa ato ang pamalandong karon. Ato pangayoon sa Ginoo nga say nahinay, wala man jud kong magingon nga kinahanglan mo detach jud ta sa ato ang mga kabtangan. No, dili man. Siguro ingon ani sa panahon nga gikinahanglan nga tawagon ta nga mo give up sa atong kaugalingon. Andam ba ta? Amen.